1 Corinthians 10 verse 31. Therefore, whether you eat or drink, or whatever you do, do all to the glory of God. Muna mga igsuon, bisan unsay atong pagabuhaton sa atong kaugalingon, kinahanglan makapahimaya kita sa Ginoo. Bisan unsay atong himuon, bisan unsay atong isulti, kinahanglan mahimaya ang Dios sa atong kaugalingon. Muna mga igsuon, na sa atong pagkatulog, atong himayaon ng Dios. Sa atong pagbata, atong himayaon ng Dios. Tungod kay ingon siya, bisan unsay atong pagabuhaton, kinahanglan ang Dios mahimaya gayud kanunay kanato. Dili kita malimot sa pagpasalamat before tamukaon. Ingon siya diri, whether you eat or drink, kinahanglan nga dili kita malimot sa Ginoo. Kinahanglan mahimaya ang Dios kanato sa tanan nato nga pagabuhaton. Dili ginato kalimtan ang Ginoo igsuon. Kinahanglan mahimaya gayud ang Dios igsuon sa tanan nga atong pagabuhaton sa atong kaugalingon. Bisan unsa ang atong buhaton nini nga kalibutan, sa atong mga sinultian, sa atong mga binuhatan, sa atong pag-treat sa atong mga isig katao, kinahanglan ang Dios igsuon mahimaya kanato. Bisan asa kita igsuon, kinahanglan ang Dios mahimaya kanato. Bisan asa kita moadto nga lugar, bisan asa kita magtrabaho, bisan asa kita nang ginabuhian igsuon, kinahanglan ang Dios mahimaya gid nato sa kanunay. Ato gyud pasidunggan ang Ginoo igsuon. Ato gyud nga awitan, simbahon, ug moampo kita sa kanunay igsuon. Tungod kay mao kana ang mabutang nga ang Dios mahimaya gyud sa kanunay. Kinahanglan igsuon nga wala kitay pagabuhaton sa atong kaugalingon na sukwahi sa Ginoo. Na dili uyon sa kabubuton sa Ginoo. Tungod kay ingon siya, do all to the glory of God. Tanan gayud nato nga pagabuhaton sa atong kaugalingon, kinahanglan nga makapasidungog sa Ginoo, makapahimaya sa Ginoo. Tungod kay kung ato kanang buhaton igsuon, malipay ang Ginoo kanato. Apan kung magbuhat kita sa mga butang nga wala makapahimuot sa Dios, igsuon masuko gayud ang Dios kanato. Tungod kay kita ang katawhan sa Ginoo. Tungod kay kita mga anak sa Dios, maong gusto ni Lord igsuon nga ang tanan nato nga pagabuhaton kinahanglan nga makapahimaya kaniya. Kinahanglan nga makapahimuot sa Dios igsuon ug dili sukwahi sa iyang kabubuton. Doon na may panahon sa atong kaugalingon igsuon na masayop kita, makasulti kita og dili maayo, makabuhat kita og dili maayo. Apan ang Ginoo igsuon mangita og paagi sa pagkorek sa atuwa. Ang Ginoo igsuon mogamit og tao aron pagkorek sa atuwa, aron ang tanan nato nga isulti og pagabuhaton makapahimaya sa iya ug dili makasukwahi sa iyang kabubuton. Maong sa kanunay igsuon, maminaw gayud kita sa pagpanton sa Ginoo kanato. Tungod kay usa kana nga pagkorek sa atong kaugalingon aron mahimo kita nga matarong niini nga kalibutan. Aron ang tanan nato nga pagabuhaton makapahimaya sa Dios. Igsuon usa lamang kini ka reminders kanatong tanan. Pag-refresh atong kaugalingon igsuon, wala tay laing pasidunggan ug alagaran kundi ang Dios lamang. Wala tay laing pahimayaan sa atong kaugalingon kundi ang Dios lamang. Sa tanan nato nga pagabuhaton kinahanglan mahimaya ang Dios sa atong kaugalingon. Atong pasidunggan sa kanunay ang Dios, atong simbahon sa kanunay ang Dios. Ato gid nga tagaan og importansya kini nga verse. Dili gid nato kini ibaliwala, dili nato ni i-reject tungod kay mao kini ang makapahimuot ug makapahimaya sa Dios alang sa atong kaugalingon. Samtang ania pa kita niini nga kalibutan. Maningkamot gid kita igsuon nga sa tanan natong pagabuhaton mahimuot ang Dios kanato sa atong kaugalingon nga wala tay laing giisa og gipasidunggan kundi ang Dios lamang nga mo'y tag-iya sa atong kinabuhi. Amen. God bless sa tanan.